Everyone, maayong gabi natong tanan. Welcome to my channel. For today's vlog guys, magluto kong sudan para panihapon na mo guys. Gikan mig merkado guys, perting kusuga sa ulan dito guys. Naulanan may ubasa kay ko guys, pero magluto ko daan guys kay dili ko pwede ang sani, nalimot ako. Magluto ko daan guys kay ang isda makuan unya. Natay para sagol sa to ang tula guys, magtula ko kay nagpalit ko og matang baka, isa ka kilo guys, tag 170 kay kilo ani guys, pero presko kay siya guys, dagko siya oh. Ay, nakuhaan naman din yung tinae. Kani, oh. Presko kay siya, guys. Oh. Kasi sinaw pa siya sa kapresko. Dayo, naatay mga sagol daari, guys. Di ara, nagpalit ko para isagol siya sa baw. Nata diri, kamatis, bombay, ni ara. Naara, kamatis, bombay. Napatay, sibuyas dahon, atsal, tanglad, luya. Kompleto na tanan guys og ricados kay kung ako'y magluto guys, kompleto jud na guys kay para lami kayo ang ato ang kuan. Dayon guys, thank you kay na magpasalamat nimi guys kay ay agas. Dira ta magliso dili ra magkabo-kabo si banana. So karon manglimpyo tag isda guys para makaluto na kog sugod guys. Oy ganina ra ba ining isda guys ay na. Wala pa na kuan lang kay napakogikuan kay katong gipamalit na ko uban guys. Ako apang pang arrange kay para dili kay gubot ang lamisa. Ay, hindi na ko ang ara guys, atong limpyuhan. Grabe katusog sa ulan dito guys, naglinog pa jud guys. 5.1 guys ang kuan sa linog. Nya nami sa merkado Ginoo ko do labi kay dagat dihing merkado do kay nang dagat. Nara sa daptin ang dagat guys. Dayon nagpalit ko kog kamuti. Nara kong kamuti, gwapa kay sa bagong harvest ni nga kamuti. Sa kakilog tunga ni akong gipalit kay gana og kuan, mahotdan mig pan. At least naapay kamuti. Na mag-andam jud ko diri guys og kamuti, kamanting, hotdan na mi kamanting. Nagkuan ko ganyan kamanting nya, wala pa may kamanting do sa ibabaw. Moto nga, ato ning merkado nagpalit na lang pud mi og kamuti sa kilog tunga kay ang kaning kamanting guys, man dito sa pikas kalye layo niya kusog kay ulan. Nadugay-dugay gani mi kuan kay nagpasilong kaming banana moto nga. Pag hinay sa ulan nang lakaw na dayon mi guys, wala na mi nagpaabot nga mundang ang ulan guys kay magpaabot kami nga muundang dugay kay mawala karon gani uga ulan pa gani inday-inday nya og hulato na mo so napamig merkado karon natanggong dito. Mato ming anak kong banana nga mauli na lang ta kay modaretso man ang tamig kuan guys tuburan unya kay unsa na mo pagadtog tuburan nga ulan man di na mo mataod ang solar sa boarding house. Mato ming anak ko nga di na lang ta mo adto dito mauli na lang ta kay ulan man gyapon pero ugma madton ko dito ugma guys. Mato kong tuburan ugma kay magpatabang akong magulang. Oto nga presko king isda may lang din ang isda nga presko ba kay gahi siya dayon ang iyabang kuan ba iyahang kaning iyahang sani hasang kay pula kaayo dili luspi kay kung di na presko kay humok ang isda niya luspi ang hasang kani kay presko kaayo nya dagko pud siya guys tanawa ra gud guys oh. Tawa guys oh. Pula king hasang oh. Presko siya. Isa ra ka kilo mong gipalit kay panudan ra man namo ni banana guys. Kasi ra mig fried chicken guys. Ang hindi ani kas pahon mami ani kay wala ra man gud diri ang katong paborito nako nga. Kuan manggod kaning fried chicken nga crispy king na naman dian sa mua sa highway oh. Ganagi ko mo ka fried chicken. Adto mo din sa banana dito mo palit niya. Sige ra fried chicken niya ubili kayo. Auto nga ayon ko mag-isda na pugtang nami kayo magtula din human ka ng prito magtula ra ko anig duha ka buok kay si banana di kayo hilig og kuan sabaw duha ra ka buok kay para dito madaot utangan di cube sa aha okay kayo gamayon na ang sabaw para nanamba utangan din itong ukan okay kayo.
Dagan-dagan po ba yung isa ka kilo, oh? No? 2, 4, 6, 8. 11 ka ba kung isa ka kilo? Dagan-dagan. Siyempre, tanggalay sa gawas, eh. Na-share ka ng bihon, oh. Paborito sa banana ang bihon, guys, oh. Oh, na ay bihon. Dili na ko ikuan kay paborito man yung bihon. Ang kanang na ay bihon, ako ang sulahon kay banana. Bihon, paborito. Ay, ito dito guys, ang silingan niya. Wala man diya mong silingan guys. Ang huli sila habas, sa bayog man ito ilahan niya. Naa ang itoy. Ako na lang kung pakanuon ng itoy. Tiluoy man. Ito, di pataon na pinako kay. Among mga iro mga diri guys, ang mga dugidog, mga ona sila sa taadlaw. Pamaaw ra ginagpanihapon niya. Natakda na pud siya kay mo ra man pwedeng kaon sa mga iro. Di mo to gipakaon ako sayo kay mura gigutom man. Nya pakanon na pud ako nagpalit ko niya gamay. Para kuan. Nabusog siya. Kaya mo dako nang ito ya makatabang na diya sa gawas man. Awa na diya kay para wa joy mga kuan diri guys kay nay mga kawatan diri guys. Dagan na kay diri mga silingan na mo gipang kawatan. Pero salamat sa Ginoo nga mo diri wala gid masudli diri guys tungod sa kadagan sa iro. Nadlok ang mga daotang kuan diri guys. Daotang tawo kay dagan kig iro diri. Mga iro diri guys kinabangay mo aw ang isa duha tulo hantud mo tibuok. Una wa gid kawatan diri. Na ubang silingan gipang kawatag ba ko gipang sulod ang balay. Na guys, ari wala. Dili ra ta mag-worry diri mo nang nabasag na mga iro guys, ano ko anon. Pakanon din nato guys kay. Bisag dili na among iro mo kakaon ko kay luoy kaayo. Maluoy jud ko iro guys ay. Dili sa bana. Maluoy jud mig iro ba mo. Dai tarong na ang laba. Maluoy man mig iro guys, mo na mo kakaon jud mig iro na kay. Mga ito iro dito nga. Mga laaw. Agoy kay kani iro bitaw. Pag imo na silang patanon, dili naman po na yung hawa. Magsige na po og atang, pero okay ra. Makakaon naman. Mas lang ginagmay, at least nasudlan ng tiyan. Ana. Makakaon ra gid sila. Dili ra magutman ba? Laban mo, basura. Maabot ang tag-iya sa ito. Natingala to siya nga ihang ito. Tambok kayo. Pakaon mo na ako. Magasagili ang mga iroon. Mapakaon dyan ko eh. Kinuwi ka ayo. Ay, Jesus na. Ano siya? May kong cellphone. Yung ambak man. Yung ambak kong cellphone guys. Ang gani. Dito rin siya napadulong sa banggira. Magsugod na ko. Ako magkuhan sa kumparatula kay. Para kuan. Kanira kong tulaon. Utlon nang nakog kaduha. Ay ka lagi kas adi dili kaduha kas Dong. Sa man dong. Para tulan ni dong kay. Para na isabaw. Andara guys. Atong paratula guys. Muna itong paratula, kani para prito na ni guys, kani tanan. Ito na to na kay dagko man kaayo. Kasi gawon na itong suga guys, kay murag ningit-ngit na angat. Hoy, dadang hawa diha. Agoy. Kumbagan dito ron. Pag guman ani manglimpyo ko sa kwarto. Dayon, makuha na kong mga lamas. Hawa. Akong isagol sa sabaw guys, o magprito ko daan eh. Samtang nagkuan ko guys. Samtang, at pa man ang kuan o. Samtang nagkuan ko sa mga lamas, ako na lang kunin kuan ang pinarito. Timplahan kay para maprito na ko. Kani ako prituhan. Naigo o ba nili pa makuan?
Igo ra di ay. Isa po daan guys kay maigo ba kay para dili mag kuan. Kuan di. Na guys. Every time. Yan ako sa nang timplahan. O galibog na kung sa kong ngahon. Timplahan sa nako ni. Ayan ako na ion ang or ion na lang na ako daan ang gasol kay para mainit na. Hawak lang, hawak lang. Ay, basa man daing ni. Ga, makitaan ka dire. Wala, nakitaan. Wala ra di ay. Asa kong puspuro ga? Kani o musliga may usa. Ala, dili na po lagi ng musliga ga. Nahulog na siguro ano. Timplahan akong pinirito daan guys. Ang idibol bitaw butangan ako ng kuan may kanang concert para di mo pisik. Para di mo pisik. Oh, crispy siya. Kung idibol, isa kalapad. Dayon. Labay ng model sa bench, guys. Muinit na ron butangan din nato nagkuan. Ito na dining asinan ang ato. Na. Timplahan. Kusog kaing ulan sa kuan guys as in gud kusuga sa ulan. Gani nanguli mi dan kay nagpaabot mi wa na tanggong gid mi perting lugaya. Nagkalit ra magbundak ang ulan guys. Oy. Nawala man nung tatoy ulan ganina. Paguman siguro to paglinog ba. Ang bundak ding ulan. Kanina sa merkado ulan bundak. Init na. Yan nagtalikod manggod ko. Okay, taman. Nagi ay bang kusikuan. Wala. Ako man. Wing. Idagan akong oil guys. Okay, taman. Ay, na. Oo. Oo, gyapon. Awa! Okay ka? Awa daw! Maligo ko guys. Nira ko guys mo. Nagakat ra ko niya. Nagkawa na ako na ito atong kuan oh. Ang sama na. Atong bulak, mabutangan na na. Oo. Hindi na mo buntag-buntag. Wala yung ginundain mo ha. Okay, nang ko ginabuntan ng bulak. Ako, magkainom ito. Wala. Wala ko kayo ng bulak. Oo. Ano ko gaan. Ito rin yung Nakatulugan ko ano yun. Pag man Ano ba tulugan mo ka? Loko na kayo mo bulak. Sige. Ako sa pegal. Pero oh. Right. Tani kong kapiyo. Kung mahurot kayo, ano ba kuha rin? Kaya na kong kapiyo na. Ha? Katulog ka. Ana? Kuhan? Pemilih? Tulog eh. Ang ba dito? Ang ba dito? Dili ba kung magtrabaho ka ba? Dali na ito na ibutang eh. Ay, di siya pwede dito. Right, eh. Ana guys, na lang kayo di makita.
Tama mo kanina na kung start yan. Ano, oh, Gabriel, na ginako. Saan eh, sabog na siya? Oo. Ano ang gusto na? YouTube. Oo, bukas po ah. Nalali ka sa unan. Oo. Okay. Ano guys, samtang na prito ko, magkuan yung kuglamas para tulan na dayon. Para dapat tigamay ra din ako to start, tigamay ra ko gol. Oo, ang naluto ang kong start. Oo, ang nato kong start. Ano man? Naluto oh, kay daghan ako. Nakuha ra man ni. Ano ba? Mayo din ta sa ito. Okay na. Pero ito rin, di man ito mapilit ako namin. Wala na. Guys, namali ang kuan. Proseso. Kaya na, makita. Init ka ng guro na. Oo, ganyan na eh. Mahok na yun. Nagbinupilit ang kuan. Lami kayang to, kuan sa ba? Hindi ko sa saba, no? Ili siya mo pisik pod. Oo, dodong yung pitik. Hindi, wala siya tilap-tilapan. Wado. Ano? Hindi ko saba na eh. Ano? Ilunod na akong isda, guys. O, lara guys, o. Dili siya pisik kay gutangan man akong cornstarch. Naguol ako ang dudong gamay si Dugi Dogs na kung nasa dudong gamay kasi naguol siya nga. Wala mo pisik kay wala siya tilapan sa kuwan siminto. Oh. Karon. Sugdan na natong mga lamas. Inurot ako ning kuan. Aga inita. Iurot na kung ibutang ang kamatis kay nami kayo ang kung dagag kamatis. Kuno ng tubig dito kanan, May? Yeah. Kaya mawala ni dahil ng agas rin ba? So, kuan ra ko maglumon martis may ay. Gamay pa mang bulingon. Gani. Lah, saka to. Wala ko spiring di ay. Magsugod na ko guys sa atong lamas. Ay, gamiton pa man din ako tong steamer di ay. Hugasan ako ni una ang utan. Diara tong lamas guys. Ang iba na tong lamas di ara o dako kay tong sibuyas. Kay para lami kaayo. Nagpalit og tulo ka kamatis, ihurot ako ni butang sa tinula para lami kay din nagpalit og tanglad. Ara guys oh. Kiring. Taoy matabunan. Kiring. Oh, di ba? Ana rasa na. Napa atong ubang lamas, ate sibuyas dahon. Tiring. O, diba? Hawa dia dudong. Igutom na kadong. Atay atsal. Cute kitong atsal, guys. O, cute kitong atsal, guys. O, diba? At least na yung atsal. Lupit kami nalutong rice. O, natay tanglad. Happy tani naluto ang rice. Kaon na mo ron. Tagan kay ito ang luya, guys. Tara, guys. Tagan kay itong luya. Muna ito isagol. Di po ni tanan luya isagol. Halang kaayo. Na kung mga dugi ra ba, hilig po na sila og sabaw.
Tangan na tugloy isag kani lang tong loy ato ibutang pwede na kani para lami ang kuan daghang loy. So karon ibalik sa nato ni okay para dili maghuot ang ato ang bangkira kay nagluto pa manggod pug kuan guys. Nagluto pud ko at anon ba nara manggod ang rice cooker pud diha nangguot pa to ang kuan. Isi pa to ang rice ko ato ang rice cooker tong banggira. Nagugas ko aning gulay kay atong tago sa atong tinula para lami. Lami kay meron. Oo, nagay nagpalit to ani kay sige ra tagsagol alugbati. Bangos? Uy, di nag-obe na akong gito. Kung nag-prito ko direct bangos nga. Wala dito na piksan nga. Wala man to hihimbis. So, adyo ko na piksan. Kaya ibutangan man ako kung start. Cloves na. Katong ibutang sa kuan ba ka ng dili. Liso sa avocado. Bito, himog hapilas. Pero pwede po na pang luto. Pwede kayo nasa nawong. Nawala sa mga wrinkles. Okay na ko kabaloan agad. Pangitaon ako ng globe. Isa man ko kanina dito. 20 ang puto. Sinagpalitan pa kong isa kay mangita pa kong dahon sa kuan. Dahon sa avocado ba? Hakikat pag dahon sa avocado. Kuana na sila dito sila ko ano ang pagkaon kay magluto pa ko diri. Nawa pa may pinirito. Luto na sa pinirito. Itagaan ako sila pinirito pud kay para ikuan. Ako nila lang mabulato kay ako rin mabutang sa pinirito kay dito para pahumot raman na sila ang anong pinirito god. Tanglad. Oh, di ba? Itang nagol na napon ni siya pistolang guba. Patira bang gahi at ulo niya. Nag-vlog si Mami ba? Ano po ng iro sa siman siguro? Ano po ng iro sa siman siguro? Sige ba na sila? Wala na sulod. Nalimot yung sukuha na po. Ano po yung kapstan? Doon na natin yung madaot. Diyan na. Hindi kong kami mo. Pwede ganyan mautan na yun. Tangan ng mga itur kung dagko kayo ano. Nagos! Wala! Day. Ami sudan na pinirito, day. Ore. Guys, ato ang mga lamas. Gamay na lang managa. Mugin nagkuan ko daan. Kaya kusuki ko mukha og pan. Kali man ko mag-rice. Ako mag-rice eh. Ang iring, katong ito sa gawas. Pero guys, atong kamatis isunod. Ihurot ato ning tulo para lami, jud. Si banana guys, kusukin mo ka og kamatis. Naluto na ga? Nindukot, yung pilit. Nindukot ang pilit. Ito isunod ang Bombay. Namngaway ra ba ng Bombay ba? Laway kining Bombay. Kani, una na natin yung Bombay ibutang guys. Naman, ang loya dayon. Kani, dungan ra ni ang kamatis sa kuan para di malasa. Nyara ko dapat maligo kay mulang ko na ko kung bukan.
Ay, binuti. Dayon, kani atong atsal nga cute kaayo. Ang liso ani, dili na ko ilabay kay matano man akong liso ani. Timplahin lang po dain sa kuan may si tiring may kay try guli at tagaan na lang. Eh. Dili na ko ibutang ang panliso. Nangaway din ang Bombay ay sa tadyok ra kay nako gikuan nangaway dayon. Teka ulit ni Basilico, magdala ra ba itong dagang kuan ga? Ika. Durian. Bakit ka man to? Inaamang ko dito Martes, madto mangyapon ko dito. Imanang lagi tayo mapasahi. Manatong at saluy ana pud ta guys, saluy ata guys. Panita na to ning luy Ano na to? Pinaya ni mo ga? Wala pa. Wala ra na eh. Ano yan? Kasi nag-sounds ga. Ay, ang kadiskuhan. Masya ni makuha ni rin, maklaro. Ano pa yung disco dire sa mga aron guys? Ang mga inay, manggawas ko niya mag-insert. Ha? Mag-araw ba? Siguro no, dagan kayo nagtao diya unya ba? Dagan po niya mga buros diya. Wala ba ako ka no? Lagi gutom ka? Ay ba? Oh. Wala oy. Ihulop, ito na ito ganin nagkaon. Oo. Kaya nag-rice. Ha? Hindi ka ba sa mga ka? Tulo. Gamay ra. Pwede man ta maglungag utro, dali ra man. Ikuan na kay maglungag lang po ko utro. Ako di man ko mag-rice. Ano ko nilay? Oo. Ikaw, bisag makulangan ka ba? Mas may ito maglungag utro. Amay, magkuan ako sigo para ko saba na. Nampuyutan ani oh. Oh, ginagmay raga kay masayang ga. Ano naman na si Dagol? Uy, nabuang na pod. Kanay gyud si Dagol guys, no? Ambot na lang gyud bisag unsa og tukol. Kontra kay na niya si Bots ba? Bisag wa nang hilabot si Bots mo nakato. Si Banana napakaon sa mga for babies guys. Kaya ako nagluto pa man ko. Kasi yan sa mga pagkaon. Nagani ng buntag guys. Siya pa nagpakaon. Kaya kung lawas, galain. Lugay ko ning bangon. E basta na ako yung tanang kuanon guys. Tanang bation nga dili maayo guys. Kaya di na makatrabaho sa itong mga trabahoon. Sikod yaw yan. Ang kamera na ara diri. So, gini makatrabaho muna nga. Pasalamat po kung napo na si Banana diri. Kay matabangan ramang ko niya sa kuang mga lihukon. Hindot yun ang kuan guys. O, basta butangag concert guys. Kay dili siya banha.
Dali na po datong ibutang. Pwede na. Sa ibabaw lang yung kuan may. Tinirito may para lami ako rin kuan ano. Dirita continue ta sa tong lamas kay. Na. Guys. Diri ko dapat para di ko maputol. Nagsugod ng disco guys. Sugod na ang san pero dili ra madungog layo ra. Kuan niya ta makapiright ta naman sa. Dayon magkuha ko og kaldero sa paratula. Oh. Diba? Ay, in Jesus name. Kanin plato nga gamit sa iyan wala na may diri man. Wala naman silang miyaw-miyaw. I-adapt na mo ang mga miyaw-miyaw ba. Wala na sila. Among mga miyaw-miyaw, gi-adapt na ito. Buutan ng ga-adapt guys, palangga sila mag-asawa. Una ako guys, magpa-adapt ako ang mga for babies. Ako ang pidiyon ng tawag tagaan. Hindi ko mapataghatag kay. Tuwid ko kayo itong mga for babies kung mapataghatag. Yeah, guys, diri ra sa tataman guys kay kanip ang cellphone guys dili na pwede taas ka ayo nga video kay dugay kayo siya mo upload sa ako sa i-upload din human mag-vlog na po balik. So guys, salamat sa inyong pag-subscribe sa ang YouTube channel, sa inyong don't forget to like, share, follow sa akong mga Facebook page, Facebook account, sa akong Reels ug TikTok ug don't forget to leave sa inyong message sa ko ang mga vlog. So bye everyone, amping tang tanan, I love you all.